Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo kumo, Ilbert, eh. Katulong magiging mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagkilasilas! Bulingit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! O gano'n ni katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, gwapo lang kagiti magtupad. Purmutipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Ilbert. Kulungo ka yun ako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Nga kung muuban ka na ko. Asa mati ka, Dad, ah? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Nga, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban tao niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo, pagbudbud haramon, oy! Hala, naunsam na akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. O nagsakay pa kaning nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitanyang Bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ko. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O karon mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Ayaw dong, sakit na kayo dong. Muro panpansin mo kumo dong. Ayaw dong. Ayaw. Banti ka sumbag good imo good. Ako upat ra. Ayaw ka kagawason ako sipon dong maluoy ka dong. Ayaw na taon sakto na to ako dong. Duha lang kasok mag-imo dong. Ayaw na tiwata. Pinangga kay ako. Balag ko na taon, gusto ng tao. Madan ako, pero sa nanay. Marang mabuto ako dugan ko si nanay ko na taon. Silang duwas lisli, pinangga ako sila. Ayaw. Pinangga sila ko sa lisli.
Kasakit sa kong tutulan nga mao pag yunigo. Ramon, Kulukoy, dato ko, ha? Way tatsang panit nako. Wakay ang ngayan. Di ka ngayan mo dapat. Mudapat nako. Angay din eh. Kung ang pagkukusak sumbaga, ikatulo pa mo to. Ayaw na dong. Ayaw kay na igo akong ubol-ubol. Mituyok ang akong kalibutan. Ayaw na dong. Natumba man ka. Wa pagiti ka sumbaga si kaupat. Natumba na dong ka. Di siya kumaliw. Wilbert! Bahala na. Bangon! Magpakuyap-kuyap na jud ko. Ay, sa katugya. Hay, Mas Leslie, ha? Bahala ka dong. Kung sa may gibuhat din na Leslie. Bahala ka dong. Mabli ni pultahan, oy! Naunsa na gud noon ka, imo man kong gipreso dire. Ana na ka diha. Unya na ka mo gawas kung kaslo na ka mo si Albert. Naunsa naman taon mo ma, oy! Di lagi ko magigminyo atong Albert. Okay, sabay imo. Katong Ramon, ha? Katong Kulukoy dako. Mas maayo pa si Ramon, ma. Mas musugot pa kung siya mo akong mabana kaysa atong Albert. Mao na hinungdan nga prisohon ka kay nabuang ka na. Natakdan ka na ni atong Kulukoy dako. Mao nagmiuban ka niya hanggaw. Basta makagawas ko diri, ma, mulayas ko. Di na ko muulit din sa ato. Hanggaw ay. Mulayas ko diri, ma. Di na mo makakita na ako. Onya, asa ba ka mulayas, ha? Unsao man nimo paglayas, gagikandaduhan man ako diris gawas pultahan. Ha? Onya, niya pagyug ko nga magbantay nimo permi dire. Degyo ko mabiya dire. Buntagan ti kag bantay, day. Ha? Kay di nami mo sugot nga makaduol ka pa ni atong Kulukoy nga Ramon. Og mag-antos tong banyagang dako. Nasuko ra bag maayo niya si Dong Albert. Na, malintian yun siya. Si Dong Albert na ang muihaw ni atong Kulukoy. Wilbert, saan ka? Wapag ka bang magkatuog diya? Mata na! Yung magtiwas pa ta! Tiwas ang dagin ni! Ay. Ayom lang kang Kulukoy da. Saan ka? Ang akong itlog, gipa. Bangon diya! Ay. Taasi ka pahuway, oh! Kasakit sa akong itlog. Musta man? Di kang bangon ka, ihian di ka! Bigas. Ihian di ka! Napulog sa kuntian. Uy! Ihian di ka! May ano ko ani. Nayatisan nila ron. Ikay sige pamugos na akong musukol! Kadakita na to kung natahon ko ni mo. Kasi ko isa. Hindi ka ron. Nagsumbagay na ta. Tuog kang kalit ya. Ang bigas. Ihian di gabi. Kong itlog. Ihian di gabi. Uy, ito ay. Tabli siya karsunin ay. Uy, kanan. Kahugaw sa kanan. Hugaw rin makinitaw ka na. Bida. Makapangagod. Makang ihian ng kanahan. Papatay ko ani. Patay. Uy, ihian ko sa kanan. Wala. Dinimay mo. Oh! May bangon mo ka! Unya! Huwag kauman! Huwag kang mag-ihi! Ay, sa tiwasan! Ihian sa tika! Magtiwas ta! Ang baliko na tika ha! Magtiwas ta! Uy! Ay, bidagan man! Ayan, maglisog gugugod ka, nagbusagak pa ni! Pero magpason tika! Ay, nalagbalik! Nanayak na ko! Oh! Napanlimutan ako! Tiwas yung dagin na ron! Paabot lang! Tiwas kong pag-ihi! Dire! Nabasagyo ko. Kabahog ang susihis ko lukoy nako. Tay! Hunya ka lang do. Gikan sa tiil hangtod sa o. Maoy madawat nimong silot. Gikan ka nako. Sa imong gibuhat ako nga gihian nimo ang akong dapit sa ilong. Pa! Dong Albert! Dong! Diyan namin, Dong. Ayan niya mo! Dong, ayun naman si Ramon Kulukoy. Ayun na, nakita mo? Wala! Ay, Dong Albert, Dong. Nagtilaw hinukag ko mo nga telegrafi kayo. Sumbag mo ko ni mo, Dong. Imo ko ugang ano? Ano ba kung ano, tika, ha? Imo. Ada ko kikagutang ako, ha? Bisag bali-balian, pati kasi mong bukog. Di pa ka makabayan ka na ako, bibong! Dong,
Kiingnan ta mong magsaldi mo kay tabangan na itong kudlata ka itong Ramon. Unya ka nung dugay na kayo, ha? Ay, nanguntak pa ko sa among mga silingan, dong. Dugay kayong misugot ang uban o nangayog na kong bayad. Bisag pila mo bayad ko! Ay. Hayop sila! Naradong, nagpahipi ra sila. Ay, mga kauban, gawas na mo, oy! Atak! Oy, ang bakanan! Ako'y giatak! Oh, ano mo na? Ano mo na mga buwang? Ay, Pogi Bibong! Pogi Bibong! Kini si Max Urban. Celebrity soap ang gamiton, may ismalin, may glutatayon, muputi mo hamis atong naon, mga bugas na lungtong kuhaon. Celebrity pang-beauty, celebrity para sa family, ang kahumot suabing-suabe, celebrity soap okay. Celebrity, celebrity, celebrity. Oh, palit dayon. Pogi ng mga hanggaw ni mo silingan! Pogi na! Ayaw ka balaka, dong. Ayaw ka balaka, di kanila unayon. Ibaw sila nga ikaw ang nagbayad. Mas namon si Robert. Ay naman. Dali o na. Padoolo na mo. Dali mo. Padool mo. Punan mo bayad niyo. Punan mo ang kwarto, dong. Mo padool ko. Oo. Ali, padool mo. Padool mo, Noy Bibong. Dali. Kamu ngono, padool mo. Ari, do. Salamat, don. Salamat na andong, ha. Pila may mong ipuno, dong. Kani, do, ay. Kining ako, mauni ako ipuno ninyo. Ebe, ipadool niya ang unom nyo kanawang, be. Tupara. Ana, kaangayan ba yan sa inyo mga naong nga gitupan ninyo? Mura ba yan, be? Kani, be. Itrapo kini sa inyong naong kining pulong gihan, Ramon! Trabaho ni mong angso! Ako'y bawang angso! Dili ako! Si Ramon mo yung bawang angso kay iyan ang ihi! Maunay na kaingon nga hapit ko mamatay sumbang ni Ramon! Gian pa kuskulukoy! Ihian ka dong? O lagi! O sige, lihok na ka mo! O sugatan nyo sa Ramon! Unya na kumupuno og bayad ninyo kung mabali-bali ng kalawasan ni Ramon! Lihok na ka mo! Wana na kumakita si Albert. May tago tingnan dito. Pero pangitao na ginako. Nainayak na ko. Siya bitay na sige pangunag dapat ako. Dali na ito makitaan kay bahong itong angso. Itay magtiwas, kulukoy! Hindi, Bibong. Bibong bitaw. Noy bibong bitaw. Oh, ano? Ha? Gilupig dahil ni mo sumbag kay si Dong Albert o niya giihian pa ni mo. Karon, ako'y bali-balian ng bukog mo, do. Ayaw na eh. Di mo kumusukol ni mo. Alang apil. Di mo kontra. Ang ano di man? Amahan mo kang Leslie. Kontrata, may samot akong kasuko ni mo kay wag yung ka mo pato. Nagpadool yung kang Leslie, bisa kaslono na sila sa Dong Albert. Ikaw kulukoy ka. Bulingit kang dako, bati ka pa kaignaong, napailong ni mo, naghangad lang, masudlag tubig kung mag-uwan, masudlag nagtubig kung di ka mo doko, do. Nailong ni mo, ay naghangad, ang lungag padong sa taas, di padong sa ubos, malumos ka kung maabtan kag kusog nga uwan! Sige lang. Bisag hangad kong ilong, wala ko mangayo ninyo. Naning kamot kong ako, sa may labot ining ilong. Sa labog, ha? Usay agay, pati yung tikas kulata, do. Niyapay! Ay, naikan, di ka ganoon. Hinaikan. Mura lagwa da. Ligon day ka, ha? Tinuod gid ang gingon Dong Albert nga gahi ka pa kunos kabaw, ha? Di ka madag usa ka tao, ha? Pues, karon, niay nindot kayo. Gimmick ni, makalitan yung kaani. Mga kauban! Atak! Uy, Wilson! Manuel! Titing! Imard!
Irwin! Niya sa ligi mo! Kauban mo ni Bibo? May dama mo mga tubo, brown sa obra! Ramon, mangwarta lang mi do. Warta men. Mangwarta mo saon man, kay mangwarta kong apit! Ulatahon ka! Bali-balian ka sa bukog. Ha? Makakurat na sila. Makakwarta na sila, ana! Inyo kong tabangan? Silingan man tayo kong tabangan! Nganom nagsilingan. Silingan ko taon tatot. Di ni mo ilan ni mo, oy! Sige na mga uban. Uban. Mga kauban! Bunal! Yawata dito, bunal! Agoy! Oy, mao! Itaon ko, oy! Agoy! Oy, unsa to? Nakita nako sa kong una-una. Tao. Gidaog-daog ang tao. Ug nakinahanglan siya sa kong panapang. Nakita ko na sa kong damgo ang tao nga akong tabangan. Nag-antos siya karon. Unsaon man na ako. Asa man ka siyang dapita na himutan. Said Health Testimonies. Sige ng Virgie Abuda, taga Cebu City, daghana ang gibati nga mga panakit sa kalawasan. Ug sa matag haplas niya sa Said Liniment, dali ra siyang maulian. Mo bati rin ko pamanhod og laylay sa akong mga tiil, batiis, o usahay mang laylay pero kung buko-buko magsakit, mga puy akong gamito ni haplas. Ay kaloy sa Diyos kay mawala man pudayon ra. Suol-suol ng mga tiyan. Nanamo kaya. Kung sa gamit yung mga produkto, ma'am? Said Liniment, bisag unsaon pa sir. Mga ora gini hantod-hantod ako ang gamiton kay maayo gyud para nako. Mao na gini sumpay sa akong kinabuhi. Said Liniment, epektibo, garantisado, makaayo. Said Liniment, mapalit sa mga butika. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon og ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa Said Marketing.